kung ikaw karon nga amahan nga minaw, kung nagtanaw pa ka, hinumdumi kanunay na isa ka sa posible nga iidolo sa imuha nga anak. Ug tungod kay usaman ikaw sa posible nga iidolo sa imong mga anak, tinguhaa og siguraduha gayod na nindot ang iyahang makuha o masunod diha sa imuha. Nato ang mensahe hisab kita ug magakuha kita pagtulunan sa usa ka amahan nga ato ang paghisgutan karon na makita sa book of Luke chapter 8 verse 40 o verses 40 down to 42, then lukso ta ngadto sa 49 to 56. Unya sa pagbalik ni Jesus, iabi-abi siya sa panon sa katawhan kay silang tanan nagpaabot man kaniya. Og dihay miabot nga tawo nga ginganlan og Jairo nga usa ka pangulo sa sinagoga ug naghapa siya sa tiilan ni Jesus ug mihangyo siya kaniya sa pag-adto sa iyang balay. Verse 42, kay siya may bugtong nga anak nga babae nga may napulo og duha ka tuig ang panuigon. Lukso ta sa 49, samtang nagsulti pa siya, usa ka tawo gikan sa balay sa pangulo sa sinagoga ingon, ang imong anak patay na. Ayaw na lang og basula ang magtutudlo. Apan si Jesus nga nakadungog niini mingon kang Jairo, ayaw kahadlok, salig lamang og mamaayo siya. Ug sa pag-abot niya sa balay, wala siya gitugutan sa pagsulod uban kaniya, gawas kang Pedro, kang Juan, kang Santiago ug sa amahan ug inahan sa bata. Ug sa tanan ng hilak ug ang tanan ng hilak ug nagminatay tungod kaniya. Apan si Jesus mingon, ayaw na kamo paghilak kay wala siya mabatay kundi natulog. Ug gikataw-an nila siya kay nahibaluman sila nga ang bata patay na. Apan kinuptan ang kamot sa bata, misangpit siya nga nag-ingon, "Inday, bangon!" Ug bibalik ang iyang espiritu ug bibangon dayon siya ug si Jesus bisugo nga hatagan siya og makaon. Ug nahibulong ang iyang mga ginikanan. Apan gipahimangnuan sila ni Jesus sa dili pagsugilon ni bisan kinsa sa nahitabo. Now, atong makita ang usa ka amahan nga concern kaayo siya sa iyahang nga bugtong nga anak nga babae. Okay. Kini siya nga amahan nga ato ang gibasa diri usa siya ka pangulo sa sinagoga. Usa siya ka wilnon ug usa siya ka respetado nga tao diha sa community. Ato ang tan-awon kini nga amahan nga ginganlan og Jairo, nakadungog na kini siya kay Jesus nga nagawali kay lagi siya usaban ka pangulo diha sa sinagoga sa Capernaum. O posible nakadungog gid siya kay si Jesus Christ many times naga-adto gid siya sa Capernaum o naga-share gid siya dito nagawali gid si Jesus dito Gawas ka usa siya ka pangulo, usa siya ka leader, usa siya ka respetado nga tao diha sa community, usab siya ka papa, usa siya ka tatay, usa siya ka amahan. Ngadto sa iyahang nag-inusara bugtong nga anak nga 12 anyos nga babae nga ning panahona himalat yon na gayod. O gani sa katapusan o sa ulahi ng mga bersikulo nga atong gibasa, namatay gid siya, nakasinati gid siya og kamatayon. Na wala kita kahibalo kung unsay pangalan aning iyang anak nga babae tungod kay wala man kini gisgutan sa Bible. Gina-refer lang kini as Jairus' daughter. Now, unsa kaha ang imuhang nakita niining amahan sa usa ka babae nga masakiton o sa usa ka teenager nga masakiton? Probably kining iyahang anak nakita niya ang iyahang amahan nga usa ka prominence nga tao diha sa community. Na nagunahuna ko kung unsa ka ang iya usab na pangunahuna sa iyang amahan. Siya baka sama usab sa mga amahan karon ng panahona na behind kaayo sa hilig sa mga kabatan-unan na dili gid makasabay. Tingali isa na siya sa mga unahuna ani nga usa ka batan-on na makaluma kayo. Kay ato nga kumbaga kun ato nga sabton ba ang mga batan-on nato karon pag di gani ka kaapas gani sa ilahang hilig o sa ilahang gusto karon ingno dayon ka karaang tao man ka. Unang basin ani pud iyang una siyang amahan kay gawas nga usa siya ka pangulo diha sa sinagoga, usa pud kini siya ka amahan. Unya numduman nato nga dili man siya pwede nga kanang magdara-gara lang sa iyang kinabuhi kay respetado man siya sa community. So posible seryoso gid siya nga tao kini si Jairus. Now, atong tan-aw, number 1, she saw a dad who was not ashamed to seek Jesus. Kasi nakita sa nining bata nga babae, nakita niya ang iyang amahan nga wala gyud naulaw sa pagpangita kay Jesus Christ para sa iyaha. Na in verse 21 o verse 41 sa atong gibasa kanina, miabot kining usa ka lalaki na later on na inailhan siya nga ang pangalan niya Jairus, usa ka pangulo sa sinagoga. Now kini siya ato ang obserbaran, wala ni siya miadto sa panahon sa kagabion, wala ni siya nakikita niadto kay Jesus Christ panahon sa kagabion, unlike kay Nicodemus. Kailan mo kay Nicodemus? Sige, Nicodemus usab at wala lagpitan gamay. Si Nicodemus dili siya pangulo sa sinagoga pero usab siya ka pangulo sa mga Hudiyo, kay usa man siya ka Pariseo. So, pareho sila puro mga leader, pero
Ato ang nahibaluan nga si Nicodemo, miadto siya kay Jesus Christ, nakigstorya sa kay Jesus Christ sa panahon sa kagabion. Unlike nining usa ka amahan nga ginganlan og Jairus nga usa ka pangulo diha sa sinagoga, miadto siya kay Jesus Christ sa panahon sa adlawng dako. Diin si Jesus Christ nagawali, nagapanudlo uban sa bagang panon sa katawhan nga nagalibot nganha kaniya. Now, ato ang inuduan, Jairus had come because his daughters was sick. Ang pinakaunang tumong ni Jairus, nganong miadto siya kay Jesus Christ, is tungod kay ang iyahang anak nga babae masakiton. Og niining panahon na, niining mga taknaa, sa panahon sa iyang pagkikistorya kay Jesus Christ, himalatyon na ang iyahang anak niya. Now, it is hard to think for a father to see his children suffer in sickness. Lisod para sa amahan na makita niya ang iyahang anak nga masakiton. That's why inaani ang gibati usab sa amahan nga gipangalan og Jairus. Natungod kay nakita niya nga grabe ang gibati sa iyang anak nga daw kamatyonon na siya. Tungod sa hilabihan niya nga balatian na nahiagkuman, iyahang gitulon ang iyahang nga garbo, gitulon niya ang iyang kaulaw ug miadto gid siya kay Jesus Christ. Iyaha usa nga gipadaplin ang iyahang posisyon ug nakikita sa kay Jesus Christ ug nakikistorya siya tungod og alang sa iyahang anak nga masakiton. Now, ato ang obserbaran diri si Jairus miadto siya nga siya gyud. Nangunay gid sa pag-adto kay Jesus Christ, pagpakikita kay Jesus Christ aron lamang sa usa ka tumong ug katuyuan kay tungod sa iyang anak nga adunay balatian. Now, kita mismo na mga amahan, pangitaon gid nato si Jesus Christ nga way ulaw-ulaw. Ayaw ikaulaw si Jesus Christ kung imuha siyang may kaplagan. Or kung dunay tandog ang Ginoo sa imong kinabuhi, ayaw og ulaw-ulaw. Hinoon ipasigarbo nga ikaw nakakaplag kay Jesus Christ diha sa imuhang kinabuhi. Kung kay daghan gud mga amahan karon, mura pag ikaulaw na sila nahimong Kristohanon, na sila, labi na kung ang ilang mga barkada kay medyo buluyagon pa diha sa katilingban, niya murag maulaw man mo mahibaluan noon nga siya usa ka Kristohanon. So ayaw gid ikaulaw nga ikaw mangita kang Hesukristo. Kay unsa gani ingon ni Jesus Christ, unsa gani ingon sa Paulo sa Ginoo, kun ikaulaw mo ako, ikaulaw ko usab ikaw atubangan sa akong amahan. Now, kini kita na mga amahan, this is our priestly responsibility diha sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Kini mao gayud ang ato ang responsibilidad, kini ang ato ang priestly responsibility diha sa ato ang mga panimalay. Na ato ang dalahon ang ato ang panimalay, atong pamilya diha gayud sa sabakan sa Ginoo. O kita mismo na mga amahan, mangunay kita sa pagpangulo, sa pagpangita kay Jesus Christ. Dili gid mahimong epektibo o dili gayud taas ang percentage na imong anak makakaplag sa Ginoo kung dili ikaw mismo ang mangulo kanila. Now, atong hinumduman, nabisan gani ang ato ang nation, dili anak ka duol o kasuod sa Ginoo. Tungod kay ang ato mga amahan karon na panahon na, imbis na moadto sa Domingo o moadto sa balay sa Ginoo matag Domingo sa kabugtagon, ang uban naman hinoon moadto sa trabahoan kay mag-overtime sa trabaho. Ang uban kay moadto sa bungan kay abli ang sabungan matag Domingo. Mas daghan pang tao sa sabungan kaysa simbahan. Ang uban pod dili moadto simbahan matag Domingo kay sayo pa sa buntag hubog na. Ang panghuna-huna magud sa uban gud mga tao, ang Domingo is rest day, ang Domingo kay kanang para sa ako ang kaugalingon. Anang uban matag Domingo ilang gamiton ang ilang adlong Domingo nga para sa ilahang kaugalingon na kaayuhan, kaugalingon na kalipay. Hinumduman nato ang adlong Domingo dili gid para sa imuha, kundi para gid na sa Ginoo. Ug ang uban pagid na mga amahan, instead na moadto sila sa simbahan, ilahang ginapadala ang ilahang asawa, ang ilahang mga kabataan dito sa simbahan aron mo simba. Tausbod ako, kita mismo ng mga amahan, kita mismo ang mangulo nga dalahon nato ang atong panimalay, ang ato ang mga minahas kinabuhi, atong asawa, atong mga anak diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili kay ipadala lang din mo sila dito sa simbahan, na mingon ka o pangaligo na mo, pamahaw na mo, pangadto na mo simbahan. Mingon ni mga anak, ikaw day pa, adira ako sa balay. Dili na ana. Ang uban kay dili man pa kay tuwa dito sa barkada kapuyo. So dili na siya mao ang gusto sa Ginoo na mahimong leadership sa usa ka amahan diha sa iyang panimalay. Now, ingon pa diri dapat ang usa ka amahan mangita sa Ginoo without reservation. Kanang walay alibay nga paghimuon ba? Na dili ko makahimo sa pagsimba karon kay naa ko overtime. Dili ko makahimo sa pagsimba karon kay gilaay ko. Dili ko makahimo sa pagsimba karon kay daghan kog mga trabahoon sa balay, mga tiwasunon nga trabaho or mga nakoy kini sideline karon. Dili na sa mao ang gusto sa Ginoo. Dapat magpangitaon nimo ang Ginoo without any or without reservation. That we would seek Him boldly. Kanang madinudduton gayud ba? Unsa kaha ang mahimong kalainan kun ang ato ang mga amahan
nagapangita gayon kay Jesus Christ o nagapangita aron sa pagpangalagad kay Jesus Christ dira sa ilahang kinabuhi. Number 2, ingon pa diriya, he was not ashamed to bring Jesus to the house. Ato tan-aw kining tawo nga si Jairus. Wala niya gikaulaw nga iyahang dalahon si Jesus Christ dito sa iyahang balay. Hinumduman nato na dili basta-basta imbitahon si Jesus Christ diha sa tagsa-tagsa nila ka mga panibalay. Ganuman. Siyempre, kung naa kay bisita, imuha ginaw pakaunon. Or imuha ba kang paisnakon. Kung imong sabton, dili basta-basta imbitahon ni si Jesus Christ, kay dili lang ba niya nag-inusara. Nasa 12 ka apostoles. O gawas sa 12 sa mga apostoles niya, naa pa siya ginatawag na mga secret followers na wala na ginamention sa Biblia. Mga ginatawag na bagang hutong sa katawhan nga nagsunod-sunod kanya bisan asa siya moadto. So dili basta-basta imbitahon nimo sa kay kung pakaunon nimo si Jesus Christ, pakauna ang tanan. Kay man saya lang magtan-aw sila samtang nagkaon si Jesus Christ uban sa inyo ha. So dili basta-basta na imbitahon ni si Jesus Christ. Pero wala gyud nagapanuko si Jairus diri asa pag-invite kay Jesus Christ sa pag-adto sa iyahang panimalay tungod lamang sa usa ka rason na matagan og kaayuhan ang iyahang anak ka masakiton. Now, atong tan-aw, they were on their way to Jairus' house. Kung ikaw amahan man, kung ikaw mahimo mang amahan, kung ikaw na may amahan, I pray that God would give us dads, father, papa, amahan, who would bring Jesus to the house. May unta nga ang mga amahan nato karon kaya nila nga pasudlon o imbitahon si Jesus Christ dira sulod sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Mga tao o mga amahan kasama kay Joshua nga mibarog at ubangan sa Ginoo ug di-declare, as for me and my house, we will serve the Lord. Unta kita na mga amahan muratag si Joshua. Dabisan unsa pa ka kanindot ang gi-offer sa kalibutan diha sa imuha, aron lang gubaon ang imuhang pagkaamahan. Mubarog ka, kasama kay Joshua, o mudeclare ka na sa imong pamilya, as for me, in my house, we will serve the Lord. But pasabot, men who would lead their families in prayer at the table. Mga amahan, na kaya nila panguluhan ang ilahang pamilya, bisan gani diha sa ilahang lamisa, sa pagpangaon. Ikaw mismo, mangulo, bisan man lang sa pagpangaon ninyo, mangulo diha sa pagampo. Dads who would invite Jesus into the home by reading His Word. Usa ka amahan na kaya niya imbitahon si Jesus Christ diha sa iyahang panibalay, pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Na pila ba ka amahan karon nagabasa sa pulong sa Ginoo diha sa balay? Kung busy ka sa imong pagpatrabaho, kung busy ka sa uban ng mga butang, siguro naman naaman japon siguro kay gamay nga panahon na pwede nimo gamiton sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. I hope and pray na kaya ninyo ni himuon diya sa imong panimalay. Pagbasa sa pulong sa Ginoo o kaya pagpangulo diya sa devotional dira sulod sa imong panimalay. Labi na kung dagko na imong mga anak. Importante gid na siya tungod kay dili gayud nato malikayan na posible ang atuang mga anak isa kita sa ilahang posibilidad na i-idolize nila diya sa ilahang kinabuhi. Na kung mahimo man silang amahan someday, gusto nila mahimong sama nimo. Now, kung ikaw irresponsible nga amahan, irresponsible diha sa imong espirituhal na kinabuhi, dako kaayo ang posibilidad na kanang imong anak kung mahimo ng amahan sama usab nimo, irresponsible diha sa espirituhal na kinabuhi. Kung responsable man ka sa mga materialist na mga butang, pag-provide sa mga panginahanglanon sa imong pamilya, tagaig mas labaw nga responsibilidad ang pagdala kay Jesus Christ, pagpangulo diha sa imong panimalay, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo ug sa pagpakikistorya sa Ginoo. Ingon pa, dads would invite Jesus into their homes by leading them to worship. Usa ka amahan, nakaya nila imbitahon si Jesus Christ diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay, pinaagi sa pagpangulo sa panimbahon diha sulod sa balay. Ako ang kanang hagit sa tagsa-tagsa ka mga amahan, panguluhin ninyo ang inyong pamilya diha sa pagsimba sa Ginoo. Not just to send them to worship, and ikaw mismo mangulo kanila diha sa pag-worship. Not only diha sa imong diha sa imong panimalay, apan diha usab sa church sa matag adlaw Domingo o sa matag adlaw Miyerkules during prayer meeting o kanus abad dunay tigom diha simbahan. Panguluhi imong pamilya. Ikaw isip usa ka ginikanan, labaw na isip usa ka amahan. It is your responsibility na ikaw mismo muunag tikang sa imong mga tiil patulong dito sa simbahan. Kay posible kanang imong bata karon mosugot na ka madto simbahan tungod sa iyahang kabata, tungod kay sugo nimo sa madto simbahan. Pero lahi ra gyud kung naa ka, ikaw mismo mangulo. Kaya naman, makakaibaluan ang imong anak kung magtinarong ba nagsimba dito Nagmaadto nagsimbahan tuod. Mapakita lang dito kay pastor. Nya,
pagkataon-taon hanaw. Nya niuli sa imong balay sa oras nga ting panguli pod sa nagasimba. Sa imong pagtuo asa ka nagadto imong anak? Or imuhang gituohan nga nagsimba gid imong anak. Pero kung imuhang susihon, ay pila ka oras wala sa dito simbahan. Unya, unsa man imuhang panghuna-huna, nagasimba gid siya. Now, mas maayo nga ikaw mismo ang mangulo sa pagdala sa imong pamilya dito sa balay sa Ginoo aron sa pagsimba kay kanubayan. Bahin unya ug malaid ka sa imong anak na pag-abot sa panahon nga imong anak nahimong faithful sa Ginoo. Unya siya na mismo ang mumandar nimo ug miingon na, "Pa, panglihok na mo kay watutag simbahan, animbat na unsa ka imong bation." So mas maayo gid na ikaw mismo manguna sa imuhang sa pagtikang sa imong mga tiil sa pag-adto sa balay sa Ginoo aron sa pagsimba. Matthew 9:18, there came a certain ruler and worship him. Imagine nimo si Jairus. Siya mismo nangulo. Wala siya nalugo og lain ng mga tao. Wala siya nagsugo sa mga tauhan, ubisan siyang asawa, aron pangitaon si Jesus Christ. Apan siya mismo miadto kay Jesus Christ. O siya ang gihimo, mihapas siya sa atubangan ni Jesus Christ, sa tiilan ni Jesus Christ, ug nangamuyo siya, tabangan siya. Ayuhon ang iyang anak na masakiton. Now, dads, let your kids see you're honoring the Lord. Tinguha kamo na mga amahan nga nagtan-aw, o maminaw, o makadungog man niini sa umabot ng mga oras o adlaw. Tinguha na makita sa imuhang mga anak nga ikaw nagahatag og honor sa Ginoo dira sa imong kinabuhi. Believe me, kung unsa ang atoang kinabuhi karon, unsa ang atoang lifestyle karon, unsa ang atoang leadership sa balay, makuha gid na sa atong anak someday. Tuo na lang daan tungod kay makuha gid na siya. Bisa pag unsaon nimong ingon na nak ayaw gid pag sigarilyo kay makadaot na sa imo. As long as nakita kaniya nga nigarilyo, di gid na siya mutuo. Manigarilyo gid na pag abot sa panahon. Ka, nak ayaw lagi panigarilyo kay makadaot na sa imo. Nak ayaw pag inom kay makahubog na, makadaot sa imo. Pero as long as dili ka mubiyaan na, di gid na sila mutuo. Nga naman, kung nakadaot pa na sa ilaha, kung makadaot sa ilaha, una na unta kang nadaot. Ingon pa na imong anak na baka kun man ni ang papa. Ingon niya di daw ko manigarilyo kay makadaot sa kuang. Ano siya lagi panigarilyo? Balagi makadaot mo kana. Anong panigarilyo lagi siya? Oh, see? So di gid na sa may, di mo pwede nga ingnon ang imong anak ka ayaw panigarilyo, ayaw paggugupog, ayaw pag-inom, ayaw pag-inaani kay makadaot dili pa kaayo sa imo. As long as nga makita niya sa imo igo lang ka sa pagsulti, pero balay bili ang imuhang isulti alang kani. Usa ka anak nga nakita niya ang iyang pamilya niya, nagdako siya sa usa ka pamilya nga gubot. Nakita niya ang iyang amahan. Na every time mag-away sila sa iyahang mama. Alab, away gyud, balikas dito Then wild dito mga butang, mga lupad, then manapat pa gyud ang usa ka amahan niya, urang amahan niya adto sa iyahang mama niya. Then ang usa ka bata nga nagpangidaron og 8 anyos nihilak ug mingon siya. Pagmudako ko, bahimo kong amahan. Dili ko gusto nga mahimo ani akong pamilya nga sama ani. Dili na ako gusto nga tukuron ang akong pamilya nga sama ani kagubot. Tuod man milabay ang daghang mga panahon og naminyo siya. Baluwaon sa nagtabo. Usang klase nga pamilya ang natukod sa kaniadto nga nangandoy nga bata. Natukuron niya sa pamilya nga dili pareha sa pamilya nga iyang nadaan. The same pattern nga family ang iyahang natukod. Mangulata usab siya. Kapang labay sa mga butang, ga wild siya. Warsyak kay siya. Hantod nga ang iyan usab anak niingon dili ko gusto nga magtukod og pamilya sa umabot na panahon na parehaan ni ka pamilya. Pero niabot gyapon ang panahon na naminyo ang maong anak niya pareha gyapon pattern ang iyahang natukod nga pamilya. Now higala igsuon. Sama sa akong giingon. As long as nga dili makita sa atoang kinabuhi ang ato ang mga advice, wala na ibili para sa ilaha. Gawas lang kung madakpan gina sa Ginoo. Pero kung di na madakpan sa Ginoo, wala ibili na imong mga gipanulti. Kung dili ikaw mismo ang magpakita nga ikaw naga-honor sa Ginoo. Ngayon ka, simba dito na. Kasi insultuhon ka pag abot sa panahon. Simbahon ko dibo, ikaw wagay ka mo simba. That's why panguluhi, unahi og tikang, ang imuhang mga tiil dira sa pagpangalagad sa Ginoo. Ingon pa, tinguhaan na makita sa imong mga anak na ikaw nagahatag og honor sa Ginoo by taking them to church. Kung maingon ta by taking them to church, but pasabot not sending them to church, but ikaw mismo mubira ka nila aron moadto dito sa balay sa Ginoo aron nga manimba mong tanan while reading His Word. Butang nato imong anak ipadala nimo simbahan diadto tuod dito kabalo na mo basa sa pulong sa Ginoo, papangitaon nimo asad pit ang Romans 3:10 bakit niya tapos ikaw
Ikaw daw pa, pangita daw ang John 3:16. Ikaw asa ka ning John 3:16 diri ha? Ha? So di ba ulaw no? Ikaw mismo wala ka kabalo. By praying. Kaya panahon ang pag-ampo sa Ginoo. Ano na hindi mo i-pray imong binahas kinabuhi, mga anak, asawa, and then panguluhan nimo pag-ampo sa Ginoo. Dili man anak ka perfect na ikaw matag karon og unya gaampo sa Ginoo, pero at least gibuhat nimo ang imong part, nag-pray ka, nangulo ka sa pag-ampo diha sa imong panimalay. And then by living for Jesus, not living for this world, for friends, but living for Jesus. Pag kinabuhi, pagpuyo, uban sa Ginoo. Pagpuyo, diha sa Ginoo. Lastly, he was not ashamed to put the welfare of his child in the hands of Jesus. Now in 49 to 56, when Jesus got the news that she was dead, he did not dismiss the Lord, but he gave her into his care. Sa diha nga nagpaigon sila diha sa balay ni Jairus, uban ang Jairus, ang tauhan ni Jairus gisugat ug mingon nga ayaw na disturbuha ang magtutudlo kay ang imong anak patay na. So see? Kung ikaw usa ka amahan, sakit kaayo to para sa imuha. Kay gisugat ka usa ka dautan nga balita ng imong anak patay na. Si Jairus wala niya giabog si Jesus Christ hinuon. Wala siya mo imik ug mingon lang si Jesus Christ nga tuo ang imong anak mamaayo lagi. Now, we need dads, father who will dedicate their children to the Lord. Magutay kinaiya na kini bitong ato ang strong side na kinaiya nato na tungod kay kita nagpadako sa atong anak, gusto nato i-control ang iyang kinabuhi na kung unsa siya mahimo ini kadako, unsa iyang gusto nga kurso kita magbuot, unsa ang iyang trabaho position kita magbuot, unsa nga pamilya iyang tukuron kita magbuot, na dili inana. Ang ato ang responsibilidad mao kini, ato ang i-dedicate ang atong mga anak dira sa Ginoo. Ang atong mga anak kipiyal na sa Ginoo sa atoa, pero dili kana atoa. Masugot ka o sa dili kung kuhaon na sa Ginoo wala kay mahimo, tungod kay dili na imuha. Gipiyal lang na sa Ginoo sa imuha. So kay gipiyal lang man na sa Ginoo sa imuha, ibalik na sa Ginoo. I-dedicate na balik sa Ginoo o pasagdi ang Ginoo nga mo plano, mo plasta sa iyang kinabuhi. Dapat inaanat ang amahan. Na ato ang giyahan, dili kay kontrolon, kundi giyahan nato ang atong mga kabataan sa pagpangita sa kabubuton sa Ginoo dira sa ilang kinabuhi. Ama kay Abraham, we must be willing to sacrifice our children on the altar of God's plan and not our own. I-submit nato, ihalad nato ang atong anak dira sa altar sa mga plano sa Ginoo dira sa ilang kinabuhi ug dili sa ato ang mga plano. God has a plan. Ang Dios aduna say plano sa imong mga anak. Sama nga ang Dios adunay plano sa anak ni Jairus. Ug ang plano sa Ginoo nga ang maong bata dili mamatay apan siya mabuhi. Now in verse 50, ingon pa ni Jesus Christ, do not be afraid. Ayaw kahadlok. Tuo, salig sa Ginoo. Kung imuhang itugyan ang imong anak diha sa kamot sa Ginoo, dapat tuuhan nimo ug ayaw ikahadlok nga ang Ginoo mukupot sa imong mga anak. Kay kung naa may pinaka-secure nga dapit pagalakwan ang imong anak, pagapuy-an ang imong anak, diha ra gyud sa sabakan sa Ginoo. Kung ang imong anak naa sa kamot sa Ginoo, 100% secure ang imong anak. Walay mahitabo sa iya. Ingon pa, ayaw lang kahadlok, hinuon salig ug tuo sa Ginoo. Ingon pa ni Jesus Christ, don't be afraid. Trust God. She will be made well. Jairus completely put his daughter in the hands of God's care. Wala niya giabog si Jesus Christ bisan nabalitaan niya nga namatay na iyang anak. Wala nagingnan na ayaw na lang mo dayon, ayaw na lang mo atog balay. Hinuon, balik na mo dito Ginoo sa inyong asa mo gikan. Pero iyahang gipasagdan si Jesus Christ na himuon ni Jesus Christ ang iyahang responsibilidad. Dapat inaana ta na mga amahan. Let the Lord do His part. Responsibilidad sa Ginoo ang imuhang anak, dili na imuhang responsibilidad. Labi na ang pagmugna, paghulma sa iyahang kinabuhi ug madamlap. Kita, mogiyalan kita. Kay piniyalan man kita. Pero dili gyud kita mao'y magbuot sa kinabuhi. Pasagdi ang Ginoo magbuot. Tanawa, inaana gihimo ni Jairus, nagpakahilom lang siya. Gialaw niya ang Ginoo nga buhaton sa Ginoo ang iyahang part. And then tanawa ang siya nitabo. Nabuhi ang iyahang anak. Jairus completely put his daughter in the hands of God's care. I hope and pray that God would give us that father, tatay, papa who would commit their children into the hands of Jesus. Unsa ang nakita sa imong mga anak diha sa imuha? Ikaw ra makatubag anak.
Maayo ba? Dautan ba? Maayo ba nga influensya sa ila o dili maayo nga influensya sa ila? Ikaw rin makatubag ana. Nakita ba nila diha sa imuha nga usa ka katatay nga wala gikaulaw ang pagpangita sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi? Nakita ba nila nga ikaw usa ka papa, usa ka amahan nga wala maulaw nga dalahon si Jesus Christ dira sulod sa imuhang panimalay? Nakita ba nila? Nakita ba sa imong mga anak diha kanimo nga ikaw usa ka amahan nga nag-ampo para sa ilaha ug nagtugyan kanila diha sa kabubuton sa Ginoo? In Romans 1:16, "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek." Ikala igsoon, I hope sa mga papa karon ug ikaw nga umaabot nga amahan, I hope mahimo kang usa ka amahan who would commit their children into the hands of Jesus. Mahimo kang usa ka amahan na unang mutikang sa pagpangalagad sa Ginoo.